Rygen Marketing. Ano ba talaga yun, Mamshi? Marami kasing nagtatanong. Kaya pag-uusapan natin, itatackle natin yan ngayon sa araw na to. Kung ano ba talaga ang Rygen Marketing? Kikita ba tayo dito? Magkakaroon ba tayo dito ng pera? Yun yung mga tanong. Kasi pag may pera ng pag-uusapan, wow! Grabe yung tao. Hindi mo alam kung saan manggagaling yung sa dami ng tao. Pag-uusapan natin ngayon kung ano talaga yung Rygen Marketing. Itatackle natin yung Rygen Marketing. Siguro, umpisa na lang natin yung Rygen Marketing kung ano yun. Ano yan? Ano ba yan? Kikita ba tayo dyan? Or ano? Ganun na mga tanong eh. Fake ba yan? Scam ba yan? Totoo ba yan? Totoo ba yung pera mo na magiging times 4, as in times 4. OMG, OMG. Girespeto ni Tagum City Mayor Alan Relion ang plano sa mga nabiktima og mga investment scam, partikular sa Tagum City nga ilakip siya sa mga mapasakahan og kaso. Andam kunong tubagon ni Mayor Alan Relion kuno galing madayon ang pagpasak og formal nga reklamo bato kaniya ang mga nabiktima og investment scam sa siyudad sa Tagum. Sumala niya nga confident siya kung nga duna siya ay gihimo or matabangan ang mga biktima pinaagi sa pagmugna og task force nga moatiman sa mga complainant. Humang gipresenta sa NBI Region 11, gibutyag sa CEO sa Rygen Marketing nga si Rico Garcia nga ibulgar kuno niya ang mga taong nagpaluyo sa mga investment scheme.
Anang report. Gilimod sa Chief Executive Officer o CEO sa Rygen Marketing nga si Rico Garcia ang mga alegasyon batok kaniya mahitungod sa kontrobersyal nga investment scheme. Dili sa ingana ang intensyon namo. Kay tungod ang among intensyon unta nga makatabang gid sa katawhan. Sa diang naay usa ka tawo nga maoy hinungdan sa pagkalusno sa maong plano sa kumpanya. Mihang yusab si Garcia sa NBI Southern Mindanao nga hatagan siya og hugot nga seguridad tungod sa daghang bahad sa iyang kinabuhi. Idala na sa NBI Region 11 si Garcia Huwebes sa hapon, humanadakpan sa Special Task Force sa NBI Central Unit Division niyatong Marso 5 karong tuiga sa kasong syndicated large-scale estafa. Miabot sa tuluhang tudlima kabulan ang surveillance kang Garcia. Gikatakda siyang dalhon sa Tagum City Task Force COVID karong Lunes aron ipailam sa 14-day quarantine dayon i-turn over na sa Tagum PNP. Upsa One Mindanao kini mga investor sa PowerPay Trading Incorporated. Kay lagi, wala na sila naka-pay out. Kining sila ni May Diperio sa tinguha nga mahimong manager ug makakuha og mas dakong komisyon. Dibo-bo og 2 million pesos nga investment nga nagikansab sa daghang investors. Sa kadaghanan jud sa taga Maragusan jud to siya nga kwarta. Oh, kay nagpa ano man ko dito sa Maragusan, daghan pong nisalig mo tong nakapiin mga anak ka nga dagko nga kantidad sa mga tao ug sa personal namo. Kay lagi walay opisina ang maong kumpanya sa mga hotel matud pa sa Tagum City, ginapahigayon ang transaksyon. Gani ni adtong July 9, diyang ipaundang sa mga otoridad ang operasyon sa PowerPay, sanglit wala kini igong dokumento nga maka-operate. Dinhi na nagsugod nga wala na kunoy klaro ang pag-payout sa investors. 26 na ka mga kaso ang gipasangat ngadto sa nagkadayang investment scheme nga galihok sa Davao Region. Nakatutok si Jandy Esteban. Base sa report sa Police Regional Office 11, 26 na kakaso ang napasangat sa korte batok sa mga individual nga nagpaluyo sa investment scam sa Davao Region. Sa maong ihap, kadaghanan sa Davao del Norte, partikularmente sa Tagum City, nga mauusab ang daan ng namonitor nga pinakadaghang investment schemes nga nag-a-operate sa rehiyon. Around 9 ka mga investment na nung na ay nag-file a case, no? Siyam sila, and then kaning siyam, mao ni ang gifailan og large scale or syndicated estafa. And then ang isa ka investment company, ang gifail nga case is bouncing check or BP, violation of BP 22. Sa Davao del Norte, siyam ka kumpanya ang gipasakahan og kaso, mao ang Enco o Enterprise Company, Questlink Digital Marketing, Titan 29 Marketing, BCT Marketing and Car Trading, Juggle Innovative Marketing, LK368 Marketing, Omega, Dream Zion Beauty and Health Hub, ug A21. Samtang usa ka kaso lang ang na-file batok sa Asia Business Corporation sa Davao Oriental. Pero daghan pagihapon daw ang mga gareklamo nga wala pa midangop sa otoridad. Gumika naglaom pa nga mabalik ang ilang kwarta, pero abli man daw kanunay ang opisina sa PRO 11 sa mga buot pang magpasaka og kaso. Kahinom duman nga sunod-sunod ang operasyon sa kapulisan ni adtong Mayo ug Hunyo, dihang gimando ni Presidente Duterte nga pasirad-an ang mga kumpanyang nagatanyag ug di katuuhang tubo sa ilang mga investors. Awas sa healthcare, infrastructure ug education, usasab sa plataporma ni UI ang pagmugna og task force scam aron mutabang sa mga nabiktima sa investment scheme sa Sudan sa mga nanglabay nga tuig. Mag-create og task force. Task force is scam. Then, ato gyud i-request ang NBI nga mutabang og conduct og investigation. First, nga naman gitagaan sa City Hall o business permit. Sa nagkadaghang investment scheme ilabi na sa Tagum City, nagpaymangno si Tagum City Mayor Alan Relyon ngadto sa katawhan kalabot sa pagsulod sa nagkadaghang investment scheme sa syudad. Apan iya sa miklaro nga wala siya'y gahom nga mapugngan kini. Aning report. Iyang gipayamangnoan ang katawhan nga magbabirentayon sa sudlan nga investment schemes nga nag-ooperate sa Tagum City. Apan iya usab gipaklaro nga wala siya'y gahom nga mupahunong niini kung walay court order nga magtulak kaniya sa pagpasara sa mong negosyo.